Tulo ka buwan nga masuso nga giingong gikidnap sud sa South Bus Terminal ni adtong kalagkalag nabawi na sa kapulisan kagahapon. Ang bata nabawi gikan sa 18 anyos nga si Mary Jane Corizon didto sa Tayod Liloan kagabi. Nakitan sa kapulisan si Corizon pinaagi sa usa ka resibo sa usa ka pawn shop nga dito gisud sa bag nga gibilin kang Maricel Enriquez, ang inahan sa bata. Si Corizon niingon nga iyang planong ibaligya ang bata aron ipatambal sa iyang anak nga adunay sakit sa kasing-kasing. Nangayo og pasaylo si Corizon kang Enriquez nga dili siya pasakaan og kaso.